Walay nasutang suliran ang taga-COMELEC sa sunod-sunod nga mga graduation ceremonies sa dakbayan sa Talisay. Gipahibaw sa Talisay City COMELEC nga walay mga incumbent city officials ug mga kandidato nga mutambong sa ipihigayon nga mga moving up o graduation rights. Apan bisan pa niini matud ni Attorney Rich Lee Consolta, Talisay City Election Officer, nga kung aduna magayoy mutambong, did-an ang mga kandidato nga makaistorya ug makapangampanya. Gidili usab ang paghatag og mga pagkaon kay mamahimo silang ireklamo kay matawag naman kini nga paagi sa vote buying. Apan mahimo ang paghatag o pagdonate og medalya o kaha mga trophy. May pahinumdum si Talisay City DepEd Superintendent Dr. Arden Munisit sa mga prinsipal nga mas maayong dili na lang modapit og mga kandidato. Hinoon, dili did-an ang mga kandidato, ilabi na ang mga incumbent officials nga magpapili sa pagtambong sa mga moving up o graduation ceremonies. Karong Lunes Santo hangtod na sa Miyerkules Santo, ipahigayon ang mga moving up o graduation ceremonies. That's part of the government programs or services man good sa ato ang LGU when it comes to giving out medals. As mentioned by our COMELEC Chairman Garcia, kanang mga t-shirts or candies, again, pwede lagi mahatag. And gi-mention po ang paghatag og mga trophies by candidates or incumbent sa mga graduation, kay gi-allow ra pod nato. Ang instruction sa atong regional director nga maka-invite sa mga incumbent nga mga officials, pero ato lang sila hangyoon nga kung mulan sa sila og usab, dili lang jud siya himuon nga kanang campaign nga sana wala le talk about pagpangumpanya.